buwak ko. No touching. Ibigyan mo dia? Ito bangsa. Iyan. Naipangali po nito. Yung kaktus o, duta o. Kaon na sa gawas niya na ito lang. Imukbang pam gani. Kaon na gudno. Kaktus? Gana na oh. Sabad-sabad ba? Ilamang panitan ko lang sunod rami ko. Dikuas ilang ko ano. Uy. Kakuya mataga kang cellphone. Dia kagamaan ni. Gama ba no? Nagi. Bayulit kay pagka-office niyo. Muna. Iya mo lagi tiger lagi. Ito, itong labi na to, ang balik. Chita man to. Di ka bang atong bikutan ni Sakay ba na to kang tiger lagi na oh. Ano ba siya? Kumot pa ka ba? Dara na oh. Dara. Kasi nakabuhi ang tiger ha. Ay naala po sa giant aquarium guys. Ari diri Dara agi. na ah. Unsa man dira? Kuya, kuan Japon. For kids. Lagi po mo, manilaw ka ng leaves. Yan, lumabak ko sa mga